For today's Papa RD's random thoughts atong isgutan kining random thought na ako na nasunog na galay mong balay, mag-vlog ka pa. It should not be taken literally, mga kaistorya, but what I am trying to say is sa panahon karon ang tao naglibog na sa reality ug sa fantasy. Wala na sila kay balo kung unsa ang tinuod ug unsa ang dili, because naturally kung masunog ang imong balay, makahuna-huna ka pa ba og kuhag cellphone, makahuna-huna ka pa bag video ng imong balay nagdilab na, di ba? Siguro ang imong una, kapag ka nakita nimo nga nasunog ang imong balay, ang una nimong pangitaon bombero, tapos pangitaon nimo ang imong mga anak o ang imong mga mahal sa kinabuhi kung na-secure na ba sila or na-safety na ba sila, or even galing kung di pa gid totally sunog imong balay, maningkamot ka pa, di ba, nga nakay ma-recover nga mga gamit. Not in your wildest imagination nga magunahon na kag vlog. But karon very alarming ang tao. Kay ang tao karon, if dili ka aware manggod, sa ako lang niya, personal na ako ni nga kanya, personal na ako ni nga point of view, ang social media is teaching people to be narcissistic. Katudlo ang tao, ang social media na maghunahuna ang tao sa iyang lang kaugalingon, sa iyang personal satisfaction. Like kana nasunog na imong balay, nga mag-video ka pa man nga dapat kay mas angay nga buhaton kaysa taking video and doing vlog, di ba? It's not normal, di ba? Buhatan na sa dekada 90, di ba? Mabash ka sa mga tao, kay di gid na siya normal. Kung mas sa inang ka nasunugan ba akaw niya magunahon kapag ingon ana. Another thing, mga kaistorya, di ba daghan mga incidents nga na mga aksidente, na mga lumos, nangayigtabang, but instead nga tabangan ang ginabuhat sa mga tao, kuha sa ilang cellphone tapos kuha video, because people are thinking of their engagement. If you are thinking of your engagement, you are only thinking of yourself. Unsa man na siya, di ba? Narcissistic attitude man na siya. So that is very, very alarming, mga kaistorya. So I'm doing this vlog to inform me, di ba? To inform myself. Kay basig ako maapil pod ko ana if I'm not aware. Why? Because I am a vlogger or I am an influencer. Self-proclaimed, di ba? I'm doing this to inform everybody, including myself, nga there is a distinction between reality and fantasy. Kini magong sa social media mangod, di magod ni siya ga-declare kung sa'y tinuod, di ba? O di fantasy. Halimbawa, sample na makita nimo nag-post happy daw kuno kayo sila kay nangaon or nagbanding, di ba? Nag-selfie dayon. Pero kabalo mo sa reality, ang fantasy ana nagbanding sila. Pero ang reality ana wala na nagpinansinay, wala na nag-istorya, sige ra nagdungo sa ilang tagsa-tagsa ka mga cellphone. Ingon na naka-alarming ang kalibutan karon. So you need to be aware of that. Na dapat kabalo ka sa distinction between fantasy and reality, between reality and fantasy, mga kaistorya. For me, dili normal nga nasunog imong balay unya mag-vlog ka pa. There is something wrong with you. Dili normal nga nay tao nga na-aksidente nga nagdugo-dugo, nangayog tabang or agkalumos na, instead of helping that person, gibidyuhan ra nimo because nagunahuna pa ka sa imong engagement nga kana nga event or kana nga senaryo, maka saka sa imong engagement. It's not normal.
there's something wrong with you. I'm telling you para ta ma-aware. Okay? So that's it mga kaistorya. If you want to listen to more random thoughts of Papa RD, please don't forget to add my FB account, Ardison Tulibas Arsua. Follow my FB page, Papa Space Capital RD, and my TikTok account, Ardison Tulibas Arsua, and my YouTube channel, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Till next time,